Ariman Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Maning ginaingon, anak ra magiunta ang gikinahanglan ko nimo. Apan nadutlan man noon ko nimo. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Os gyud ay kag matres day nuray. Mao may sultis man na dabang. Ipahilot ra lagi ko nun nga ako matres. Ipasakas ibabaw. Unya, mukhaon sa kuno kog daghang prutas ug mo inom og vitamins. Aw, sige. Apis sa tas pharmacy. Una ko na to palit ang mga bitamina. Ikaw gyud ang way diferensya dong. Pwede ra gyud ka nga makaanak. Oo, busa Maning kamot gyud ta nga mamabdus ka. Aron makaanak ta, day nuray. Ubay-ubay ning mga nagkanalaing prutas akong napalit day. Wait yung, ato na tas iparkingan sa itong auto. Huwag mo lahos na lang tagpauli sa bahay. Yeah. Ay, mas maayo unta og doon na mga play ko tabang nato da. Para di na ka masigig lihok sa bahay. Basin, usasad na nga nakaus-usay mong matris ang pasigig lihok sa buluton sa bahay. Di man ko napugat mga lihokon sa bahay ko eh. Pero sige, kay gusto mo kang magbutang tagkarati lang ang magbante tagkatabang. Sige na lang. Buhaton tang gusto ni mo, Domaning. Dool na ta sa atong bayray. Adong, may nagparog man nga babae tungod sa atong gate. Mura man nag-doorbell, oh. Oh, base nakabasa na sa kartulang nga wanted katabang day. Ay, mga play tingali na. Ako nang kanaugon day ha. Abihan ko ang gate og bakisultihan ko ning bayana. Sige dong. Unsay ato day?
Sir, nakabasa ko og karatula nga wanted katapang, mga play unta po, sir. Yay, ko pa sa ning babayhana da. Sir, pwede? Pindot buglawas. Okay, day. Interview na ka namo sa akong asawa, ha? Ablihan sa nako ang gate aron makasud ang sakyanan. Dili intong ko kawatan, ma'am, uy. Bisan pobre mi, pero dili intong ko mangawat. Sorry ha. Naniguro lang ko. Daghan na ba kay ng madunggang istorya nga doon ay katabang nga nangawat unya milayas tayon sa bay nga iyang gikawatan. Dili ko ingon, anak, ma'am. Mahimong tultulan ka na ko sa amo para dali ko ninyong matultulan kung unsa man gani. Buutan man hinuon ka sa kong tanaw, day. Pero matud pa sa istorya, ang mga buutan ug naong mo'y mahilabtanon. Sige, sir, ma'am. Di na lang ko mo dayon og apply. Basig kawatan gyud ko. O kawatan jud ko sa inyong tanaw ba? Di na lang ko. Ay, no, dawat na ka. O, tana sa inyo. Kuyugata ka sa inyo nga magkuha sa imong mga piste. Kay gusto ko nga magstay in ka tinhi. O matag Domingo lang kang mapauli sa inyo. Tana day lang na. Mo ta sa inyo. Oh, baba, Brad Baning. Kajerjeran kasi niyang katabang. Ayan, Brad, lami kay behana, Murog dili katabang ang purmas lawas. ha? Dahay, kausa nga, pag-albin ako sa banyo, nakita ko siya nga naligo, naghubo tanan. Stang, lumia. Ako pa ikaw Ako pa ikaw. Wala. Kaya bang, imo ng sikretuhong bayana. Ya, imong ingnon nga. Paanakan mo ba? Paanakan mo. Ingnon mo. Pwede? Paanakan ka? Ano ba? Hatagi lang dako nga kantidad sa kwarta. Araw sa ingon, musugot. Musugot. Brad Ramon. Mo'y pamadusi, Brad. Pamadusi na. Kay, sinuray mo asawa? Brad. Wala kay paglaong mabdos to. Una nga, hanap pa to sa Gis Panas, imong asawa. Kana na lang. Lagi ba'y? Mo na sa. Sa tanaw ni mo. Sa man? Madamag ka na ni mo. Kanang, inyong katabang ba? Imong tripingan ba? Imong hangyoon. Sa man? Ayaw lang sa gamitin kusog. Ayaw naman sana gamitan ni mo kusog. RIP mo na. Subot ka RIP? RIP. RIP. Kara ano? Kanang iyang kabubuton lang dyan. May imong hangyoon ba? Hangyoong matarong. Anong singon mo? Sanong si imong hangyo? Sa tanaw na ko, Brad. Madara man pud siya. Kay, murag, niibog ko po na nga akong katabang na mo. Di ka usa gani nga niagi ko sa iyang tubangan nga nag-brief ko. Unya, sa'yo nito mo? Stang, grabiha makatutok. Sus, gabi makatutok, Jud. Uy. Baya, no? Makatutok yun siya. Kay, purbida. Ispoko man ang imong atubangan, imong magbugdo, man kayo ng imong sampot niya. Atubangan bugdo sa kayo. Sige, Brad. Ako nang birhan sila ni. Kay ibog sa kuniyaw, Kita ba ko kausa? Anong bayhanan katong miyadto ko sa inyo ba? Sus, tanaw ko klaro kay virgin pa siya, Murid yung taga-talamban, Ha? Igo na sa imong bungkag yun ang iyaha ba? Asa to ba? Kisa ba? Matig, di ba? Di na, lagi, bungkag na, Kapantay ko na. Sige, Brad. Adun ako. Salamat sa bulawanon mong tambag, ha? Nagin mga magtulon na ang yun. Salamat yung kayo. Thank you. Kalain na imong ubulo,
Salamat tining imong gipabalis akong apo, ma'am. Ha? Magapatay, magapalitig yung kong tambal, ani. Okay ralo, oy. Ay lang na og bayri. Ako ra ng tabang ang usa ka libo nga gihatag na akong lani. Aningon man to akong anak nga datahan lang kaniya ginagmay. Uy, uy. Tabang gani. Unya, wa man pod may anak ni sir. Ay, salamat kayo ni mo, Ma'am Nuraya. Huwag nang pasalamat yung kus Ginoo. Nagkamo na yung inahimo agaon sa akong apo. Mga buutan ng mga maluluyon kay mo. Sa tanaw ko, mura og may sakit yung ka nga ginadalo. Pero, igo raman kakang giresitahan sa doktor. O sige, palitan na lo. Kana, adto na ta, Daynuray. Ugma na lang pabalika si Daylani sa bahay lo, ha? Ato na, me. Nabalik ka lagi dayon, Sir Maning. Mapasagay paglakaw ni Ma'am Nuray nga ni trabaho sad. Nibalik ko Daylani kay may importante kong tuyo ni mo. Ug ayaw yung pagsaba ni Ma'am Nuray ni mo, ha? Bahay niya akong tuyo ni mo. Unsa day mong tuyo, sir? Unsa man may isugo ka? Wa ko'y sugo ni mo, day. Tanas ko ang kwarto na. Oh. Tanad dayon. Daylani. Mangayo ka na ko og anak. O Daylani, gusto ko nga makaanak, day. Ay, sir, giyakan ko ni mo. Kamutan ni mo, sir. Uy. Sa kamutan ni mo, Karo ka nga bago kang naligo. Dali, Dali, Skatri. Manghigda ta, Daylani. Tanad dayon. Tuning imo. Namili kung kanon ang atong upos. Uy. Virgin na pa niya. Sir, pa ko kasuway ba ya, kuya? Sir, nga sumamang ko nakabali-bali mo, sir. Uy. Kanatumot kay nakagusto sa ganako. Silo ka. Silo nga lang. Kadiyot, ako na nimikon si mo. Ako na buwan akong vaksir. Alagad ako. Sir, mahadlo ko na, sir. Kasi mamatay ko sa kasakit. Sige, ako lang hinayon sa pagkalit, ha? Sure ka, sir. Agay, sir. Agay, nakitaan. Agay. Lolo Intoy, tabang lo, agay. Isaba. Agay. Mo. Gusto na, sir. Gusto na, agay. Putli gyud nga akong nahilabtan si Lani nga among katabang atong higayuna. Ug labihan akong lipaya nga na mabdo siya. Gipatuon na lang namo ni Nuray o sa tanang katawhan nga laing tao ang nakamabdos ni Lani. Nataw ang bata nga kaming magtiayon ang miamuma. Apan higayuna, tuan na sa inahan sa akong anak ang akong pagbati. Nahigugma ko sa babae nga akong gipaangkan. Mga kasama ang kaagi ni Maning, dinining tulumanon. What's the style? Nahigugma sa babaeng gipaangkan style. Kini maong sumilanon gisuwat ni J. Badayos, dalit sa RMN Production Center.